Gipasalig sa National Grid Corporation of the Philippines, NGCP, nga dili magkuwang ang power supply sa pag-abot sa panahon sa tinginit. Diin mo taas ang konsumo sa kuryente. Sumapa, dili usab magkuwang ang kuryente sa adlaw sa piniliay karong Mayo. Subay nini, muumol ang NGCP ug Special Task Force nga mututok sa eleksyon aron masigurong why masugatan nga problema. Samtang ipasabot sa NGCP official nga paningkamutan nila nga why magdungan nga maintenance repairs sa mga power plants aron atol nini higayuna. Ang NGCP mao ang tighanay sa power distribution ngadto sa mga power distributors. Especially sa election. So a month before or weeks before, na siya task force within, and then in coordination with DOE, imaning na katong mga logistics na mo, i-deploy na siya, ibutang na siya in critical places.